og lamputag saba diri sa talungan ibusing dyan oh. Tuo na to sila kung naunsa ni sila. Boss, karo saba makakadya boss. Isa kadya boss. Ano ba to si Bossing Erne? Oy, yan ang ipang tapas ba ninyo ni akong talungan? Ingon na lang gini tapas boss. Hi, agay kadaghan man na mga pa baby girls. Ano gitapas naman eh. Sabay salaan eh. Sabay salaan eh nang niya. Agay napulaan na mo ginarbes. Daghana man dai ninyo pila mo kabuo? 5? Alam ko na. Apel pa yung senyora ka diha. Paspas diha kay paspas ka sila mo tapas. Kamay pa kay kagkuha. Ay nang litas sus ginuko ko ang salingan nga dato ginuko naman na diri na napas. Ay sa wala pangbukid na ni ako ang paa. Nang litang na apel makadire. Dato naman daw ka naka-claim naman daw kag milyon. Ayo paspasi og tapasoy kay kung papahinay kay marbes. Lumay pagkuha niya gibasbasa naman ni magtigbas. Ay nang litamin ko be. Dara pa oh. Lagi pagdabas sa dunya. Ano yung manggipang? Sayang na imong legs ba oh? Pasbasa po ni mo mutapas iwa pa nagamay pag nakuha kong papa. Ay dito ba na may bunga pa ko. Way bunga? Pagyo na ba? Kita ba sa ning sayda ning talungan ni oh? Pila makabuok? 5? Nagkuha na gud ni. 5? Dapat oh ambi ng bunga be. Pang Kabalo day kamo tanong. Ay nadaot yun day pod oh. Ano gitapas naman eh? Paspas kay mo mutapas ba? Unya ipakita na sa kong anak ha. Oo eh. Dahil mong mama, gwapa. Naningka. Naningka. Tapso na daw ni yung talongan para gwapo na po ni. Kamo to para patapis. Oo eh, anak yun. Bato ko sa inyo, mga piko ha, pakapihi ko ha. Apili pog Ulaw nang yung palit sa tapis. apili pog panoy. Awa may kapalit ka na. Kapatapis na lagat mo. Oh, dara oh. Pasbasa po ninyo mutapas oy. Si Papa gamay pagkuha. Idun ta ka sa tumoy naguna pa. Ito na na. Balik na na. Basbas si Ernie oh. Nagdali. Murag nag-away sa uyab ni si Ernie ba? Oh, mo ini pa yung bunta. Emong na ng mga talong. Ato ni kuwaot eh kisayang kayo oh. Pangit ka na. Ay, kabalo ka mo tanong magtalong. Paspasan lang nakatapas oy hayat kay lang mga lagaraw. Nangadlawon pa man siguro kag harvest na ng lita? Body ay. Diretso tapas sa dain eh. So, sayang oh. Tuning tilukon. Daghan pa ni diri oh silang mapunuan ang talong. So, gipang tapas na, gi-attack na sa mga pa baby girls. Oh, dara oh, daghan pa kay diri.